Lawa ang simbahan nagsaulog sa kapistahan ni San Bartolome, siya usa sa napulog duha katinunan sa atong Ginoong Hesus. Dini sa pagbasa ato masabtan nga si Bartolome, ang lain niya ang pangalan mao si Nathaniel, nga mao'y giimbitahan ni Felipe nga ipaila-ila niya ngadto kang Hesus, no? Pero at the first, matud pa naa siya'y doubt sa iyang kaugalingon. Mingon siya nga naa bagoy maayo dinhi sa Nazareth, no? Una nakalimot siya nga si Hesus diha nagtubo sa Nazareth, although siya nataw dito sa Bethlehem. O mao kini nga nindot kay pamalandungan ang iyang kinabuhi, o si San Juan nag-awhag kanato sa pagpalahom sa atong pagtuo pinaagi sa kinabuhi ni San Bartolome. Dunay tulo ka importanteng siguro lessons nga makita nato niini. Una, it would be easy for us, no, to doubt matters of faith when we don't fully understand. Dali para nato nga murag magduha-duha ta, magdoubt ta kung naay mga butang nga wala nato hisabti kayo, no? And this is referring to Saint Bartolome, si Nathaniel. Una, mao kini ang iyang kasinatian. Nga mingon siya nga, uy, nabagoy maayo nga gikan sa Nazareth, no? Pero ang nindot niya na tungod kay midawat siya sa kabaguhan sa dihang iyang nahibal-an o iyang nakit-an ang kamatuuran. And this is the second point, no? The second point is that we must not close the door, no, when something doesn't make sense to us. Meaning, dili na to isarado, no, ang atong kaugalingon diha sa kamatuuran kung naay something nga wala na to o wala muuyon sa atong kaugalingong pagsabot o sa atong kaugalingong panlantaw. Ngano man, tungod kay usahay na ay kamatuuran nga dili na yun nato makita nga mao kamatuuran, apan kini makatabang ka nato sa pagpatubo sa atong pagtuo. O nahitabo kini usab diha sa kinabuhi ni Nathaniel. Ikatulong mga igsuon, we must be always open to that invitation. Unsa may giingon ni Felipe kang Nathaniel, come and see. Dali nga rin og tanawa. Unsa iyang gibuhat, miadto dayon siya. Mabitaw si Jesus, miingon dayon kaniya nga, di agyo tinuod nga anak sa Israel, nga walay ikasaway kaniya. Nganuman, tungod kay sadihang iyang nakitan kini o nakitan niya ang kamatuuran, dayon siya nga miadto og iya kayo kinigitanaw og iya kinigituhan. Mabitaw nga siya miingon dayon nga siya gayod ang anak sa Dios. Siya gayod ang Mesiyas, ang anak sa Dios. So mga igsuon, kining tulo, importante nga mahitabo usab o mahimong kabahin usab sa atong kinabuhi, ilabi na diha sa atong paglatas diha sa dalan sa atong pagtuo kada adlaw, no? Again, very important nga dili nato i-close ang atong kaugalingon sa paglantaw o sa pag siguro pagsinati kung unsa gayo kamatuoran, bisan pa kung usahay adunay mga pagduha-duha kanato. Siguro usa-usab kini sa mga pamaagi sa Ginoo aron kita makasabot o aron kita mupuyo diha sa maong kamatuoran. Mga igsuon, unsa man ni para kanato karon? Siguro una sa tanan kini gasa sa Dios nga ni atani nimbuntaga, nagsaulog nining kapistahan
sulod nining Santos nga Eukaristiya. Dinhi nining Santos nga Eukaristiya, dili lamang ang kamatuuran ang atong nadawat karon, kundili ang lawas sa atong Ginoo nga diin siya mupuyo diha kanato, makiguban-uban kanato og labaw sa tanan. Anaa siya nagahatag sa iyang paghigugma sa matag usa kanato. Mangigsuon, manghinaot kita nga unta sa kanunay, hatagan pa kita og daghang kahigayunan sa Ginoo aron atong matugkad og atong madawat og mahibawaan ang tanang kamatuoran, ilabi na mahitungod sa atong pagtuo aron kita sa kanunay musalig og sa kanunay mahiduol sa atong Ginoong Hesus. Hinaot pauntak.